Grabe, Kirara, views man. Gani, kaya ako may pinakakyut na itong tulo. Ladugaya ni ma'am, oy. Naduga na, malit yun si ma'am. Igang gud kaayo, ay murag kaulanon jud ba? Pagkamanggod niya ako ang Nahugaw ka, ay, nahugaw ang akong pulo, oh. Kirara, gani, oh. Ako, kay laing kay tanaw, kay maklaro. Sige lang, good. Pagwapatan niyo ba? Bibo man sa classroom. Na naman siguro ang mga bata. Sige daw. Ako dito si ma'am. Hindi, kataga, Kirara. Dungagi pa. Wala man. Kira man. Iya ba? Dito si ma'am. Dito kasabaan ni ma'am na. Good morning, class. Hala, putay naman si ma'am. Good morning, ma'am. Class, kompleto na ba ang tanan? Ma'am, wala pa si Dudong Pawiks, ma'am. Late na po to siya. Kasi nanugway pagbaka. Sige, paabuton sa nato si Durong Pawiks kay mag-eleksyon ta o class officer. Yes, ma'am! Dukayo pag anak ni Dudong Pawiks. Uy, excited na kayo kung mag-eleksyon na ita. Kirara, clear. Ako butuhin ninyo ang president, be. Sige. Abantay ha. Oh, basi si Dudong Pawiks ninyo butuhan ba? Dapat ako di presidente ba? Kay daghan kay kog mga batas ba? Ay, sa po karon da, daghan magikong kabaw gitugway ba? Magdali to be. Butuhin jud ko ninyo president. Good morning, my classmate. Good morning, Dudong Pawiks! Good morning, ma'am. Sorry I'm late, ma'am. Nanugway pa mga lagi kong karabaw, ma'am. Dugaya ni mo ulit ko Dudong Pawiks. Mag-eleksyon ta ba? Ipagdali ba? Durong Pawiks sunod, bagsayo-sayo nakaha kay sige ra kag kalit ba? Yes, ma'am. Pasensya kayo, ma'am. Nagtugway pa mga kong karabaw, good, ma'am. Tanawa, Kirara. Dapat ako dyan ang inyong ibutar ni Claire o president. Kaya tanawa si Dudong Pawiks. Sige, kalit. Absent ko dyan na. Hayop ka balaka. Ikaw lagi mong butar. Bantay ha, bantay. Mag-elect di officer di ay. Tira na si Maria ko nangampan niya, ha? Mudagan pala ko pagka-presidente. Karon kay kompleto naman mo, mag-elekta o classroom officer. Yes, ma'am! The nomination for president is now open. Ma'am, I highly nominate myself for president. Pwede na ina. Ano, Claire ba? Inuminit ko. Sige. Ma'am, ako ma'am! I nominate Maria Bagumbayan for president, ma'am. Nagkasinabot uroy ning tulo. Ito, kuman sila kang Maria. Tino, Kirara. I move to close the nomination. I second the motion, ma'am. Kinsay mo butar kang Dudong Pawiks Jr. Wanay mo butar lain ni Dudong Pawiks? Wala na, ma'am. Kasya naman po na nag-ilik siyang kaugalingon. Kinsay mo buto kang Maria Bagumbayan? Ma'am, tindog mo, tindog. Ma'am, kami, ma'am. Pirti gining bayhana, oh. Dawag na ko president! 1, 2, 3. Automatic na si Bagumbayan ang presidente. Yes! Ako dyan ang nihimong presidente. Pildi ka na. Karon mag-elekta sa vice president. Maria, i-nominate ko ba for vice president para partner ta? Sige, sige. Ma'am, I nominate Claire Dalugdog for vice president. Yes! Kirara, si Claire Dalugdog ang atong butungan pagka-vice president, ha? Si Dudong Pawiks mo na kung butuhan pagka-vice president. Ayaw, si Claire Dalugdog ba? Sige ka, pag di mo gani butuhan ron, pawaon ta ko dito, kapataparon. Ma'am, I nominate myself for vice president. Ikan awon, nag-nominate na po si Dudong Pawiks siyang kagalingon. Ay, pagbutar ha, ay pagbutar. Kinsay mo buto kang Dalugdog Claire? Automatic na si Dalugdog ang vice president. Yes! Pirti ni si Maria, oh. Kani Dudong Pawiks, ikaw ang tapong butuhan. Niya, ano naman ako ni magbutuhi? Alungan nga iya mapukong papawang, di magkunin pataparon. Sige lang, sandihin lang na silang duha. Automatic na si Tuloy Lungsod ang Muse, kay siya na lang ang nabilin nga babae. Grabe, Kirara, views man! Gani, kaya ako may pinakakyut na itong tulo. Si Dudong Pawiks ang atong Prince Charming. Tanawa Dudong Pawiks, Prince Charming, lagi da ika dapat.
Dagan-dagan pa yung presidente o vice president.